Kita kumpiyan, gutom na kayo. Gutoma. Matay bay. Ako makakaon ra gyud kog na kinamatyan. Sus, wa pagi namatay karong panahon na. Ah! Kinamatyan? Ako gani, kinamatyan. Malipay na ko kay malibre na ako ang pagpangapi og kanang utap og kanang tinaro nga mga biskwit. Nantawan na isa na ako kasi gina magpanugab na busog na maragay na. Busog ako na roy. Practice ko higop-higop anang hangin kay mabusog ko. Kay basin og na imo kunta karon nga kinamatyan aron makainom tag Nescafe Classic para sabay-sabay tayong babangon. Good news! Usa na! Kinamatyan! Kaon! Pista! Hugkas! Ngayon, chat na ako, bay. Usa na, bay? Basa, bay? Nay, kaon na na. Muna na. Sige, tinan mo. Invitation. Hello, Sikihor TV. Amo mong giimbitar sa pagtambong sa inyong presensya nga pahinumdom sa 40 ka adlaw ni Konsihal Tuknoy Ulukanon. Kana kini. Kaon gyud ba? Luwas na ta. So kana. Libreng vigil. Ug wala mo'y ulaw. Ug baga magnawong. Ali na. Tala! Kaon ni. Kaon. Gutom na kayo. Gautot-utot na magani ko. Batin di ba? Kas good. Kani? Tama ulo rin baga bitag nawong. Kaon. Matay part, abusog ko pang matay. Wala may dessert. Nakabantay man ko untag makaroni ganiha pang murag gitaguan man atong rep. Waji klaro na eh. Napay kutsara, parat. Tay baling hunita to ilang bukog. Gahay pa jud. Wadyo ko kurta tong isa. Tay kapuya na eh. Pirting busuga ginago ba? Pero puro man liso-liso gibutang og pansit. Gitaguan dago ito bang karne ato para asinon karong sus mga tihik. Balaya. Matay. Wala man gibutang tong litson ganiha. Kakita mo ko to sa kwarto. Di pa katulog na gay kinalipo og tinuyok-tuyok. Yate, sige suot itong sinilas ang Spartan litse. Yate, lidek, sige suot itong sinilas ako. Yate. Uma boy. Wala ilaing makan andire. Oh, sini. Yatay, puro ka. Awas. Gutom kita ko. Sa kini bata. Eh, gabi dyan na, Ben? Are ba na, Ben? Ano mga istag-tag manukan? Gila naman na. Shine, shine,
Kamatay. Sibinsip ko kikaw sa basaw. Unsa di ako istorya part, baka ka-organic ko. Kinamatyan, malipay na ko kay kanang mangusog ko kaon na ng kape ug utap, anang tinaro nga biskwit. Sa kanibata na sound effects. Tanta bargur nyo ng isa kasigig panukab na laman. Busog naman dagay na. Kasakit-sakit mo yung tindihan. Ako sa sakit ang tinang hinuktok naman naman. Nagsandi. Nasandig naman. Practice ba ko? Hinigop-higop og hangin kaya wala tayo makaon na eh. Hangin na naman ito ang kanon. Kaya ma... Igan nga ang tanan. Suga ko na Roy. Practice kaya kung inom-inom marihering. Ay, Usa na. Sige na yan. Kaon, pista. Hugas. Hugas gyud. Tambong sa ika-40 kaadlaw sa ato ang konsihal. Mong giimbita sa i-40 kaadlaw ni konsihal Zubin nga atong pahinumdom niya atong niya matay siya. What's up mga malarang? Yeah, come on. So, shout out na punta. Yeah. Wa shout out. Shout out. Shout out ni Cristina Carigo. Yay no? So, shout out day ni General Nazaro day. Taga Maria. So, shout out po rin ni Mama. Shout out to sa akong buang nga pangga nga saraan ni Minis Duelungsod. Shout out. Ampeng. Shout out po rin ni Papa. Shout out ni Mama og ni Papa. Ni Dario Calyao Senior. Shout out for my Og ni Idna Balasi Calyao. Shout out sa Barangay Katambuan. Shout out from Barangay Talayong. Shout out from Barangay Kangklaran, Cebu City. Dito Kangklaran Lasi Secure. Mga hashtag nga barkada na ko diya. Shout out Barangay Kapalasanan Lasi Dumaguete. O sige Shout out Tagmanukan sa among manager ko Gabidzo. Pahinti. So, a big shout out to Alay Vlog. Thank you sa pagkaon kaniha. Sa among paniod to sa Sa among nag-sponsor. og panikot ko. Ayaw mo kalimot subscribe sa iyang YouTube channel Alaya Ay Vlog. Makalingaw kasi siya. Yeah. Oh, di ba? Kung gikaw na mo, ila atong balay. Peace. Lulot na mo. Vlog. Yes. Ay, joke na to. Content. Content na to, content. So, lamay bitaw yung mga pagkaong ito tinuod. Kaya na busog kayo may ganiya gyud, busog kayo may ganiya. Pero katong mong content pinuar kita. Binong, to, dala binuang record. Yapil din mo kay. Ang nisti, Murag katulog ko yung dugang. So, huwag naningala mo, wala gyapon si Alben, kung usang adlaw atong video mi atong kuan, ay katong hanapit 10k subscribers, kung usang adlaw to, mo sa ding adlaw na nga wala si Alben kay kuan. Not feeling well. Kabalo mo guys. Sunday ra jud mi magkita gyud. Not feeling well si Alben, so hope makasabot mo that stay tuned ra mga mamarang. Then, happy 10k subscribers. Ay makabala ka. Get well soon, Alben. Nawong ni Alvin ang ibutang. Ano si Alben? Marag kang bajik patay. O sige, come on! Bango na di ako mo! Asa, wala pa to. So, shout out na rin sa YouTube. Kaya sila. Shout out day ni Brendalyn Badiles. Ay no. Shout out day ni Patriel TV. Shout out Silso Basalo. So, shout out Miami kami Monte Falcon. Yeah. So shout out po ni Mark Renan Daw. Yeah, come on. Classmate na ba din na? shout out di ay ni Welcon Pakris. Wala na po. Shout out ni Kuya Jerk Lagan. Shout out ni Sir Yan Wo og ni Sir Erwin Sumbilo day. Kung lahi man mo di ka push up. Sir, wala push up sir. Wala may So kung ganahan mo magpa-shout out, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mong makalingaw. Yeah. Like, comment, share, and subscribe. Ito yun. Naman si Alzo. Matay. Okay nung more than dislike ang video, let's say.
So, mo dito na, og ganahan pa ka mo mga shoutout, comment ra ka dili sa comment section dili sa YouTube, then #Mamara. So, Secure TV, the greatest weapon against stress. Stress. Yo. Yes. Anti-stress. Oh, come on. #Mamarang. Peace out. Peace. Mura manager na mo. Yeah, come on.